Tulo ka adlaw lang tagal sa Cebu City Transportation Office sa mga traffic violators sa pagsitol sa ilang kalapasan. Kung mapakyas, pasakaan dayon kini og kaso ngadto sa Cebu City Prosecutor's Office. Samtang dili mumino sa 50 ka mga traffic violators ang ilang madakpan matag adlaw. Ani ang report. Dili lang kutob sa pagpanakop ang gihimo karon sa Cebu City Transportation Office sa mga malapason sa lagda sa trapiko. Gipaligon usab nila ang aksyong legal patok sa mga violators nga nibaliwala sa giisyu nga citation. Matod ni Raquel Arce ang pangulo sa CCTO nga gituma nila ang nalatid sa balaod nga tulo ka adlaw lang ang pagsitol sa traffic violations. Kung mapakyas, pasakaan nila og kaso ngadto sa piskalya. Gisugdan na nila ang pagpahugot sa ilahang disiplina niadto pang Enero nining tuiga. Nagkanayon si Arce nga mo average sa 50 ka mga violators ang ilang madakpan kada adlaw. Kamong mga drivers ayaw mo pagkumpiyansa, citation ra ni. Mas mahadlok mo kung TOP ang i-issue. Ayaw dyan mo og kumpiyansa ana kay we are now intensifying nga ang tanan nga ato ang nadakpan once mulapas na sa 3 days mo file na jud ta og kaso. Samtang gihulagway ni Arce nga susama na sa display sa masakinan ang ilahang impounding area. Lakip nini ang mga motorsiklo o mga e-bike nga gihingusgan usab sa pag-regulate karon sa dakbayan. Gipasabot sa Pangulo sa CCTO nga dili mamahimong mulapas ang mga e-bike sa mga karsada nga dili haom sa ilang pagbiyahe apan aduna gyoy mo supak hinungdan nga mga dakpan kini. Usa ka semana ngadto sa usa ka buwan nga matanggong ang mga e-bike sanglit ipaubos man sa proseso ay ha kini ma-release pagbalik. Nabda namo kining e-bike driver sa Pasil nga nilukat sa iyahang bike human ma-impound kay nakalapas siya sa lagda sa trapiko. Nadakpan ko ito nilapas ko sa Sailok sa highway. Labang ko sa highway. Nilabang ka sa highway? Ganun labang mo ka sa highway? Di may akong gihatod, sir. Collection of penalties. Amo na kay mauman sanay ato ang bread and butter dinhi sa opisina, but secondary ra na ang ato to enforce the law, to instill discipline nga sakit siguro nga pamultahon ka pero aron ka madisiplina. Ang CCTO hingpit nang nibalhin sa South Road Properties diin nausa na ang tanang transaksyon sa mga tao. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.